Naragsak nga aldaw titunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay ti part 7 compilation, ti drama ama ng biyanang, Hello Pai Kadakulide, or Sulalansang ni Elma Rodrigo. Intay nga ruden tenggen ti part 7 compilation, iti drama ama ng biyanang. Kastimaan ti surat ni Pagayam Inso. Dear Manang Biyanang, ilingad na kumay tinagan nga Inso. Dahito imbatulod ko surat kan ka, kat may papan ka ni bakit ko. Pasaray agrikyar kami, gapo kadagiti aso adingwan na. Jak paritan nga gaywan iti dingwan, ngam o aimot ngamin no daduma. Katap no nalawag ti amin, rogyakon ti agsalaysay. Kay inlutom iti sidaan dagiti aso ta, lakay. Ay na, si daindan to, dagitay pagsiitan tan abakay. Anya kamutin, day talabagbagin mo ti pampanunutom mo't inso. Ah? Si itlaang ti pasidam ka dagiti aso ta, ay nagloko kan, nan, inak man la ilutuan idan iti sidaan da. Ay, anyat ko man. Umay ka bang mga anak abakay? Ala, mangan kalatan, sumarunuak taw, pakanagpay dagito'y aso ta. Ala, mangan kayo nun, ay busog kayo ang naimbag. Dahito'y disidaya. Ay, di mo itod aming tamasada, anyat sidaan nga. Ay nainsaw, uray sa anak nga agsida, basta agsida dagito'y dingun ta, ayos laang kanya. Ay na, jak amukan ka bakit? Dapat patag dagit ang ason yung siga. Una ka ba'y amangan amay, sumarunudan tao. Ay na, mangang kakadilaang dita, di ka sumanao insa. Ay. Di mo agawin ti kanan ni Biring, Lucas. Ay, unay kat da ito'y Lucas. Ay, takanayon nala asurduan ni Biring. Surdo ka talaga, Lucas. Ayap. Ay, Jak amukan ka. Dapat patagan na kita asom ng tabagim. hello, Danila, anak ka. Nagsweldo ka? Wenanang, agpawitak inton bigat. Ay, nahagyaman na kanak ka. Makagatangak mo't laangan iti kasapulan dagiti asaw. Manan, di tamanan di papanan di kwartayo, nanang. Ay na, baybay andak laka di anak ko. Kasla anak kong dagiti asaw. Iso ana patigdauna yun kanya. Nasken amataripato daan na imbag. Libanga kong dagiti asaw kanak ko. Nala, agtsatak to nga rod na ipawit konti kwarta, nanang. Ay, wala na ko. Katagya manak manana. Thank you. Lucas, day titi ka barbaro abadom. Koloriela. Ay na. Ket si ka mo birain, day tumatibadom. Color paint. Ket si ka mo pilar, day tuy nalabasit kan ka. Ket si ka mo... Nay. Anyaman lang kita ginatang mo. Bado na gito'y aso ka. Anya, asaw, badwam. Abay, tao na kita ang masapol abadwan. Ay nakasapulan na gito'y nang ro na itata medyo lumamin manin ti tsimpunan. Ay, apo. Gastos lang na itang aramidaw. Gastos na. Kakaiso na nga da kwartak nga igatang ko kadagita. Ingatangan pa'y kumaiti sapatos daa, medyas, ken brief, kas ka na, pampantida. Ay kagumatang aktuwa. Pag hindi tikas tayo, Ay, gumatang ba't ngagpaisaw? kasapulan na dagita no tsimpo ti lamin lakay. Patikit di ko maulas. Tapno mayat ti turog da. Nay, ala, agar bisamag. Nay, huwag nga. Ay ala, kasanong ngay dagito'y asaw. Masaprian manin ti balaydan, ingkaman abungan iti tulda lakay.
Baka dumandang ka man dito. Inipit ng dito yung kaamatan. Jak makadandanan tanay matindagdag ito'y asaw. Ay, Ha? Ay, Diyos. Apa yung ngayon dagit nga asaw? Nakikaidadamot tayo dito yung kaamatan. malamin da ijeruar. Agsapri nga min itay, iso nga imunag da. Imunag na nga. Pinaunag mo hindi isutan mo. Nyamod na itan. Ingka di tadatar no kayat mo. Reklamador ka man. Awan mo't dakas na, no kaidata dagiti aso ta. Ay, agtal na nga. Awan dagas na At ang sapay ampas na ka. Ay, di mo sawanti kas ta. Tainal daw adigdigos at dagitan. Oray inal daw amadigos da taga aso dalat tamay. Kay oray mo't sika Oray digos ka digos. Tagap tao ka mo ilata. Unay kamatan, kas kalagbagtit iti kas tangar aramidam. Aso, kaidam, no di ka kat... Ay na, inak man lang maturong idasupan. Da kayo ka din ni Sir Alfonso. Dito yung aming timbagada balayo, sir. Wait, apay ka day. At dantay order yo, sir. Dito yo. Order ko nga. Yaka mo no anya to in-order yo, sir. Oh, atoy. Oh. Ni. Nagan ko magagpais ito'y nakasura dito. Ay sus, awan mo in-order ka. Apay nga nga. Ay, bayadam kit din dayta insaw. Order ta dayta. Ha? Order ta nga. Basta bayadam mo. Ala, yug mo daytan. Anya kabutan bakit? Usaram pa tinagan ko nga agorder iti kumkumpurbe. Ipakadamot ang umura kanyak. Sakbay nga agorder ka. Ay, sapay nakangingina. Ay, nalakay di kan sumanao. At dala nga ron ditan. Para mula kadagiti tarakin ta daytoy. Anya nga minda tayo Dog food. Special dog food. Ad pumintas ti pamagidagiti aso ta. No pa kanantay ti kasta. Ay, mo. Paggastusan mo, ti amom abakbagitan. Nagadungain na po nga ipakan ka lagi ti asaw. Ay na, di uray yak agsidan, basta mangan itinaimas dagiti dingun ta. Sige tanay, aldawang, inak padigusan da Lucas, tapno mapreskwan da mag, kalpasan na, pakanak idan. Nay, anyat sirisirigam di ta kalendaryo, bakit? Laglagi pa nga raw, no anya apit sa dayday. Yak mo malagi pa. Pizza tay? Anibersaryo ta? Ay na, apay nalipata mo. Adayo pa'y anibersaryo ta. Intun umay atawon pa'y. Nutimat kasangay ko, itaabulan. Dakon silibraran. Ay, amukaw! At dagayam dito'y likod ti kalendarya. Ay, insurat ko gayam dito'y tipit sa kan bulan. Anya day tayo? Ay, kasangay dagiti aso ta, ha? Ay, Anya ko may tanong kasangay dagitaso. ay, kit! Ay, silibraran ta alakay. Anya? Olivia, di mo't nalaing ka ngaglutaw. Di mo't nagbalin ka para luto iti may sa restaurant ijay ili iday. Uwan na, apay aya. Tangdanan ka man ngagluto ijay balay? Kayat ma. Katuan na. Anya ti okasyon ijay aya, nana. Ay, birthday, Olivia. Adaag birthday. Hello, anak ko. Anya kukulam. Aglutluto ak, nanang. Agprit-prito ak. Apay aya. Ay, isubo lagayam nga damang mga kaw. Nakawag kayo, mat. Ay, una na kaw, kwa nga main. Ay, kwarta ko maanak kaw. Ha? Ni, pangusaran mi ti kwarta, nanang. Ay, kwa.
agkasangay nga minjay. Jay. Mokon! Kasangay gayam ni tatang itabulan na niya. Nandanipay kat nalipata kon. Imbag tayong palagip yung. Ha? O sige, siya kung tisagot, iti pa nagkasangay ni tatang. Ay, kwa, anak ko. Sige, agipaw itak to iti kwarta, nanang. Ay na, thank you, anak ko. Thank you. Ay. Nay, apa ang nagado nga aso dito arubayan ba kayo? Ay, kat umay damo maki-birthday. Pati aso, imbitado? Ay, katun alakay. Tada idasar ko ang dog food no madamdama. Ay nasaan da apagan ano ti dog food da kita? Kasandan ana erwam, tultulang Ay tikat na, na. kayat da. Apay kumadi da kayat. Espesyal itang aldaw dagiti aso ta. Iso apasangwan tamot dagiti bisita da nga asaw. Iti espesyal ataraon. Mala kakapsat. Mairwaran ti taraon. Mangantayon taon. Ngam di tay kumalipatan akantaan dagiti asog nga agkasangaywan. Aw, apay dagita akawar, insaw. Dinatang ko Pagkawar ko ka dagiti asaw. Tanay, bawal ti bulos nga aso itan. Ay saan? Nagko na nga ikawar mo ida. Kaasida. Yag mo man dagita akawar. Apa yan? Apa yung inagaw mo dagiti ngay? Di ka lamasyan ka dagiti aso ta. Si kaman mati kawar ko. Doanyat mariklam. Kayat ma. Tasi ka ti kawar ko. Insaw. Kayat ma. Anyat karibong-bungan dagiti tattao dito. Masige ka man. Na. Ala, imbag ta nakita kayo, Tata Enzo. Ay na, dagiti bulos nga aso yo. Ada duwa nga ubi nga kinagatda, kat medyo naon nagtisugat da. Anya. Ay, ala. Itareta yun ay ida iti ospital. Wan tata, napanda na gayab iti pangiluganan. Ay na. Day tumat nga bakit ko. Nagtangkin ti ulo na. Kunak nga ikawar na nagiti aso may. Ngam talaga natangkin ti ulo na. Ay apo. Magamuka ng diskitar. Iti gasto sa medyo ospital. Baklay mami na magasto sa ospital. Na nakonfine dagiti kinagat dagiti aso ta. Basol mo na ito oy. Napay abasol ko nga. Jak mo't ida binaon amapan mang kagat kadagi jay. Di ka nagkalitigan. Basta makamuka magdiskita iti gastusan. Kat inkasublatan ti inadang agbantay di ospital. Anya? Alala! Anya pa nakukuha may! Ang grubot ka na! Wan, ay na. Gapo iti dayjay a napasamak, nariknak a napabutngan ti asawak. Kat iti saan na nagbayag, ininot ngayon lako na dagiti dingwan may. Ngam kaputa kasapulan mi ti aso iti balay may, nang taraken kami latang ngam saan na nakasitisigod ti asawak. Takas lagagangay lang na dingwan ti trato na kadakwada. Katita, sabsabong manan, tinakaytuunan ti atensyon na, kat isopayan ti pagsapulan na ita, tapasaray aglakaw kadagiti mula na asabsabong, kat tultulungak payan nga agmula, tay madon dagiti customer na. Alakastan, ti pagayam mo, Enzo. Nala, awawatam latan, no anya ti pagsman da asawam. Uray tadamot gungguna na iti kasta nga raramidan na. Agaywan iti sabsabong sanan to ilakaw. Dadapay pagsapulan nan. Nala, pagyamanak ti panangibinglay mo iti kapadasam, pagayam inso. Bueno, papagayam di tan tinagpatinggaan, di pakasaritaan ni pagayam tayo nga inso. Dito'y darama tayo. Manang!
Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parody script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanang! Tisurat ngayon tayo drama mananita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingag itinagan a kunching. Kaslimaan tisurat ni pagayam kunching. Dear Manang Biyanang, namidwaak anabalo. 25 titawan ko, idi mo na anabalo ak. Nakiasawa ak manan, ngam nabalo ak manan. Kat gapo iti dayta na pasama kitibiyag ko, kasla mabutang akon ang makiasawa. Rugyak nga rudan, tiag salaysay. Kunting, my friend, nasurukan ang makatawan tinapalabas. Manipod na balo ka. Mabalin manan. Manja kon, nadidigra akon, my friend. Ha? Taapay man. Nagrigat to pa'y tagladingit. Nagrigat tag sangit, tauray lag kupit ti baro kong nagsangit ka. Anya? Anyat kayat mo asawan? Kakaiso na nga nakamubuna kon. Nagrigat to pa'y ti mabalo. Anya ang mabalo asasawam mo? Katuman mat, babaluan naksatan namin duwan nga nabaluak. Imposible ah. Nairanra nala siguro mat ah. Awan mat siding di tapagayusan tiluam. Wana nga madamat si ding iti ramay ko, iti tamudok. Anya kumamat nga iti pakainaigan day ta siding mo dita. Wana tano agsangit akat deto ti pagpunas ko iti luwak. Iso nga deto ti maayosan iti luwa. Anya? Awan, iso nga baybay amon data asawa. Inkali kong data kinilipat. Anya? Ay na friend, ubing ka pa'y. Manulat tawan mo. Nasurukla at rentam. Makiasawa ka pa'y. Nang runakit awan pa'y anak mo. Barang agsikog ka no makiasawa ka manin. Saanan? Di karkaron nga nasakit no masikugak nga panawan ta asawak. Kastoy kulangan. Agtugtugawak man palang iti paradaan, takanak pa dato ice cream ko sa akto agawid. Takababain mat no mangmanghanak ay diyo nagtijit. Kababain kadagiti pasayros. Marites! Marites yun nila! Agure ka. Marites! Mabigbig ko na taglaklak ko iti barekas ah. Marites! Wan, amok data. Marites, ate! Ha? Kunching! Sikaman! Kunching! Anya ka di jenagan mo? Nalipatak matan. Oo na yan. Kaya siya ko ni Boying. Diyan ngay kabsat, tigayem mo itig kabangibang nga iling. Apay, nalipata mo, diyan nagaramkin ka idi a pinaay mo. Ha? Ay, uwan gayam. Ngam kapilitan nga basta doon ka idi at ada nga ron asawak idi. Agpaiso ya. Anabalo ka kanumanen, Kunching. Ay, uwan nga rod. Ay na. Adda nga rod namnama ko na. Tabalasang ka manen, Kunching. Ha? Kunching, awan pa asawak. Iso baka mabalin nga ituloy ko man ang tagaram ken ka. Ta nabalo ka matan? Eh, kuwa. Kunjing, aywan, papanam. Ay, agawid akon. Inibus ko lang di ice cream nga ginatang ko. Ay, itulog ka nga rodan nga gawid, Kunjing. Itulog ka. Ay, sanan, kababain. Mataktak ti pa naglakom iti sinturon. Ay na, sana problema na ita, Kunjing. Di ituloy ko taglako iya lugaryo Kunjing. Asino di kanayon ang mangitulod kin ni Kunjing bakit? Jak ambo ah. Di namat padanunan dito'y balay. Agpatpating gamo lang amin dita paraangan. Agar-aram nga ta. Weno, nobyo na. Jak ambo ah. Damagam to jay anak ta ah.
tapno di ka agpugpugtaw. Ay, Oo, apay ang nagsinaay ka, Kunching. apay nga tanga kastoy. Apay, ada problema, Conchita? Problema nga ro dato'y pusok. Kasla nga ag-ayat manan. Talaga? Asino nga tay ayataw? Ay, saan ko pa'y matkidi nga total lab? Ngam agararam. Oh, asino? Nibuyi nga glaklak ko iti sinturon. Inal daw nga umay balay. Kunak nga man dya kunda ag-ayat ngam apay nga tangay nga kasla makilkiligak mat no makit-kitak. Ha? Kaya, anya pilat ko ngay. Aklo naman Nulakit di tabaro Wen baro matkidi. Ay, kunak nuhana kun nga ag-ayat ngam. Apay nga taaya nga adapay lang amin ag-aram kanya. Ay na, napintas ka nga min, friend. Sige, aklo nam kit din. Basta na simple. Ay, madlaw matkidi nga nasing patangam. Ish, hanak nga tanga mabalo manan. Ay na, saan namin aday tati panunutem, Think positive, friend. Sige kit din. Aklo na mo. No kasta. Nobyo mo, day dya alalaki, anak ko. Wen tatang. Kay, anyat salitaan niyo. Agkasar kayo kadek? Ha? Lukasta. Okay lang kada kayo nung makiasawa akman ng tatang. Ay, gawin mayat kiti Tapno addan to kadkadwam inton bumakit ka. Nang rona kit awan anak mo. Baring aganakan, numakiasawa ka maning. Ay, kunak nuhana kun nga makiasawa ngam. Biglamat nga dimtang dadya nga buwing. Agyaman na, Kunjing. Imanugot ka na makikalay sa kanya. At agyamanak matata, kinayatnak nga uray baloak. Sapay ko matamaadan nga dagos iti anak. Namindua akon nga nakiasawa nga mahanak nga nagsiksikob. Ipanamlama kain ka, Kunjing. No agpada talakid di anak salunat, sigurado amadan tadago si tak. Day taupatuan no limbang anak. Mayatin, Kunjing. Ay na, di uray man may sawan no duwa lang, mabalinan. Di importante kat adda. Naimbag nga orasyon ni nang ustang. Merry kastamot, Conchita. Nay, adamat ka duwam. Boyfriend ko ni nang, ni Buying. Naimbang nga orasyon, Nana. Merry kastamot, alala, sumunod kayo Anyat kayat yung ay naman. Diyos, wano ka pa Saan na ninang? Umay milang ibaga kada kayo nga. May sa kayon to nga ninang no agkasar kami kanibuying. No kasta, makiasawa ka manan, kuncheng. Uwan nga ron ninang. Di pa may katlon ni tagundaway nga nakan kay ti kasar. Hindi mo na nakiasawa ka. Inaladak ka ninang. Hindi may kadwa. Inaladak manan. Sa itaalan, dak manan. Katuan na, awan mo't dakas na, ninang. Wan mo't kitria. Agad ka, ano nga ron, ti kasaryaw. Ento no may nga bulanan, ninang. Sige. Ang masino nga iti partner mo kanya. Di mo kuna ni Bartolo manan. Kat isumat nga talaga ti kanayon nga partner yun, ninang. Ay, sukatamot to na. Makauma mo tayo partner. Mabaybaya gamag na. Matuo ka naknukas dyan agmartsa kamay. Nakabaybaya gamag na. Daytay may medyo nasalsal lagi sa basit ti partner mo kanya, kuncheng. Saan na tayo agkukurot? Mabalay! Apay ngay, apinaturog mo iti silid mo ni Buying anak ka. Nekat man ano aya? Agnobyo kami nga rudan. Wun ngamdi kay pa'y nagkasar. Urayin nyo kumapay amalpas ti kalay sakay to agkaida. Ay na, hanan nga uso day tatad nga panawan nanang. Adan to pahan nga agnobyo kat agkaidada. Nagidya agnobyon to lakit din. Ha? Kumari ka na agkumparen to pa kat agkaida.
Da kami tulakit din nga ag boyfriend. Nangalalaam mo't kadagita adamag, Conchita. Ado ti mabuybuyak nga turis-turis nga kastan. Handa nga agnobyo nga magkakaidada. Iso nga baybayaan da kami kati. Ureta mabitan ti kasarme kani buying. Buying, darling. Agsapan, bumangon kanta, mangantayon. Bakit? Maulaw ka bumangon. Ni, apa yang ay? Diyan ka mo, Kunjing. Pagkakapsutak. Ni, apa yang ay? Esos, anya datan ngay? Apay, adaya sigud nga sakit mo? Diyan ka mo, ha? Diyan ka mo namin nagpatpatigap. Labayagan na ito yung parik-nik. Agulaw, ha? Sa enton kan. Pagkapsutak na tanadyak mawatan. Ay sus, apa yan ngay? Malamin na, Kunjing. Doble man diulas ko. Uwan, mabit lang arod. Ay, ala, nagbara ka mat gayam. Una ron. Aguray-gurak sa manin. Apay nga. Kanayon kayang agurigur? Uwan. Nagsarda nga di manuabulan. Sa ita. Adaman matan. Ay sus, agpa-check up ka nga rod ah. Saanan. Gagangay na aguray-gurak da ito eh. Aging bagak tumatalang bagat. Pakanam atap na pumigsa. Hanamat nga rod kaya timangan. Natamnay ka no ti panagraman natatang. Pilitem ure basilaang. Maumak nga mang pilit. Ay, aguray man pa ti kasar tatang. Ha? Abay? Agsakit mata ni Buying. Ay na. Naimbagan to ano ka saraya? Ay, basta aguray pa'y. I-extend me pa'y lang. Paliwak man pa'y ti salon at na. Anya? Ipa-check up ko man pa'y. Tabaka dakit ni nadagsan nga sakit na. Nalakaya man ng timabwalo. Ha? Nalakaya ti masakitan manan. Ti maibla ti manan. Mabaliwan man ang tapil hiduk. Agbaliw-baliw tapil hiduk ngam ibat-bat ti dakmat. Useless. Gagangay la siguro at rangkaso na dyan ako. Ay, narigat ti mang namnama tatang. Isu nga guray man pa data kasar-kasar. Kay, anya ti ko na ti doktora nakaw. Kumusta ti check up ni Buyang? Ay, ada ka no ba to di apro na? Anya? Kat masapul nga operanda. Isu nga na-confine. I-cancel konti kasarme, nanang. Tapay mag. Baka kit di ang komplikasyon di sakit na nga eh. No nga iso ti ipatay na. Nalakaya ti mabalo. Anya? Manjakon. Mawatan nyo mat siguro ti kaya tunga sa awan, nanang. Wen, maawatan ka nakaw. Di mo kaya ti masakitan manen. Ti mapanawan ako nam. Ngamapay, masiguradong nga raw ang matay adagos ni Buyang. Kan kasanungay matirik na no sinaam. Sigurado ang masaktan day chay. Ta siyempre, inayat na kamuteng. An-anwam data ayat-ayat no iba tinakan tumatlaang. Iso nga hanan data kasar-kasar. Kay, asino nga timang bantay kinibuyang iti ospital no kunam ama opera? Kat ninanang na ah. Di mo mapanbantayan? Inaktulangan kaniti prutas na. Kay, kano nga iti kasaryaw? Ta na-extend matan? Saanan? Oray tayong post ko na di Facebook. Imbagak nga cancelled. Anya? Baka hanga day jay lang ti sakit ni Buying ngay. Mabutang nga. Narigat ti mabalumanan. Ha? Kumusta ka, baraw? Detoy, nakapsutak, mana. Sana balay, tanalpasan ti operasyon mo, baraw. Oon matkide. Kat ni Kunjing, talaga ka ding awanan plano nang umaymang sarungkar kanya. Ay na, di mo namnamaan day ta. Lipate mong ti anak ko. Anyat kaya ti asawan? Ay, saan na ka nakayat ti anak ko?
Anya, apay kaya akla at ti panangikulasay na kanyak, nana. Magsakit tinaramid na. Pangaasiyo, kaya't ko ang makasarita ni Konjing. Sige, taibagak, taumay ditaw. Imayak tapno nalawag ti saritaan. Kantap no formal ti panagsinatan, Buying. Apay nga, sinaan akong Konjing. Ay, ayatan ka. Di na ko masinaan. Awanan ti panagayat ko kanyam. Iso nga sorry. Kanhan mo man nga ipilit ti bagim kanyak, tawanan ti pasat mo into'y pusok. Agbrektan Panunutamlatan nga walang forever. Tapnohan ka na nga masakitan nga. Konjing. Naggapuam Konjing. Kun apay akas la, aglaladot ka. Manual dawan akas tatimadmadlaw ko ken ka. Ay, naggapo aki di doktor tatang. Ay na, masikugak matgayam. Ni Buying ti ama dato si Kuko. Anya! Talubulan matgayaman ti si Kuko. Kunak no na dili aklaang ngam masikugak matgayaman. Ay, ni Buying ti ama na. Anya! Kasanungay? Sininaamot na ni Boyeng? Ay, kapilitan na nga makisinublia na kanya na. Anya? Eh, kiruan na. Ay, apaw. Naimbagan mo't siguro na jayan. Tatalumot tin abulan tinapalabas manipod na opera. Uwan nga rod iso nga mapanaki di balay da tatang. Ha? Anyat masapul yu manang? Naimbag nga oras mo ading. Kapsat mo ni Buying. Ada ni manong mo. Ay, saan ko akapsat ni Buying manang? Ay, sorry. Kunak no kapsat mo. Ada ni Buying. Ay, ada manang. Iso ka titigagaram? Uwan ko mga rod ading. Ay, mabitla nga rod tayo bak, ha? Buying! Sweetheart! Ada bisitam! Ha? Sweetheart ko na na. Adel sa balingan ubyan ni Buying. Ay, apay ngay. Oh. Ha? Kunsing, siga magayam. Unaklano asino ti imbaga dya asawa ka sa ngayilik. Asawam da dyan nga, babae. Wen Kunjing, talkalpas di galay sa ami, idi na minsan akalman. Anya, apay ngay nga nang asawa kan, Buying. Apay ngay, kasano ak ngayon? Ha? Ne, di mo't inkulasay na kon. Sininaan na kon. Imbasura nak akaslawan ang yaman na. Tamabuteng kakanugayam amabalo man din. Dati amom, ipatay ko ti sakit ko. Ngam saan? Naimbaga na kong Kunjing. Sa itata naimbaga na kon, kundi sangit ka umay ditoy. Buying, masikugak. Kasi kati ama da ito si Kuko. Anya? Ay gat suportarak ati si Kug mo Kunjing. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko itanak ko. Ngam lading itak. Taawanin lugar mo dito'y pusok. Taaddan sa bali nga ayatat. Kat nagkasal kami pa rin. So lading itak ha, Kunjing. Ngam naladawon ti amin. Sorry. Buying! Kayat ko nga ilaban ti karbanga kas ex ni Buying. Nga mawan naramidak ta nagkasardamat gayaman iti asawa na. Engka rin namat kit di adi na baybayan ti pagrebengan na iti sikog ko katapaman na nakapasngayak tinakderan na ti Karina. Nga oray adamatan anak da iti asawa na. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Narigat ti mabalok kinunkunak. Ngam narigrigat man met gayaman ti kasi ti sasaadag kita. Tanaganakak ngawan kabinadang ko amang badakkel iti anak ko. Ay ayag lao na iti bagik, gapoy ti kastiyan nagbanagak,
Ngambayat ti panaglabas tel daw, ininot mutla na kay liwliwagak. Alakastan, ti pagayam mo, kunching. Ala, pagayam kunching, talaga akasta ti biyag. Saan nga iti amin nagundaway kat pasiga kinaragsak ti mapasaran tayo dito'y lubong. Adalat tatay liday adumtag, gapu kadagit agduduma panlobo kapag labasan ti tunggal maysa. Kat pagyamanam kit diya, tadadimtang a bendisyon kan ka, nga iso ti anak mo. Adakad kadwam, kan kabinadang munto itirigat, kan ginawa. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam kunching. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo, kumusta kayo manan? Naimbag nga agsapa, aldaw, kan rabii, iti tunggal maysa. Siyak manan, ti pagayam yo, ni manang yo abyanang, amang kabkablaaw, kada kayo, iti naragsak, nga ingkay pa nagbuybuya, kan panagdangdang nga gita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo drama itakit, manipod kinipagayam tayo naglingad, itinagan abulog. Kastiman tisurat ni pagayam bulog. Dear Manang Biyanang, adday di ka rubame ngayon tayo lingad, itinagan abentong. Kanayon nak nga ilibre, kat nukas jaya mabartekak, jakon ammo tilubong ko. Maulaw akon, kan iturog kon. Nagbalin kami nga rod, na singad nga gayam. Rugyak nga rodan, ti ang salaysay. Nakalago kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulog. Unta na, nakachambang iti preso ti laya ita. Ay, mayak ang arod. Ay, way, awisin ka man, ta intagsyat. Ha? Manayin? Si kalaan ka na yun, ti mga awis kanyak, tata. Kababain na na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibarok. Agbarbar ka datang araw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang araw. Ngamsak mo tagilibrita ha. Taadamot tayo naglakwa kadilaya. Sanay. Siya akong. Mangitugot ka latay ti pakit manim ha. Ngamsak na gastos, okay? O sige nga raw, tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartukan. Ilibrinak ni Tata Bintong bagay. Kunam nga ilibre na ka. Apay nga rin ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, adamit pakit manik bagay. Alamom, ang mga no, makadalabo sakit ti isang alaba kamatis. Anyat pagbayad ko nga eh. Ay, di mo alaan na amin ti kwartam ah. Wala. Uy. Natol. Idulin mo to'y daduma. Wala tayo gatang ta iti semento kanyero. Kung na mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. Uy, bakit? Mala. Idulin mo dahi ta. Basit la ti balo na makwarta. Inton marugrag mo. Saan? Nakasipti dito'y bulsak bagay. Unay ka dadanag mo na yan. Sige, mabana ko na. Urayin na ko ni Tata Bintong. Ang kudraman, di pa nagkita, tata. Nabarte ka doon. Ay, saan pa'y? Kapay lampay na ita, bulog. Oh, agto pa jarak. Inuman mo na ita. Tata, maulo ka talaga na. Wala na. Jak
Kabalaan, tata. Ito mo kuman bailang dito. Nala, iturog mo pa ilang araw, baraw. Kabantayan ka. Anay ko, masakit yung ulo ka. Anay ko. Nasayatan na kariing kan bulog. Nakaawid ako. Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh. Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kastaya. Ay na. Sayata talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwana. Day tangamin ka, tano na bartag kan, di mo amo tilubong mo. Sana mali ba kang sana ka magngagwalwala. Sana ka magngagisiskandalo. Iturog ko lang mag. Mayat kindi ata, iturog ko. Agtal na ako no kasya na bartag akbang. Kasanon, nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isang aro dadakil ti utang ko na yung baga nakam kinitata Bentong bakay. Dakil ti may tultulong na kanya. Naan mangtad ka man nga ro di ti kwarta tay nakmakitsenda. Diyak kaya takisayan tintad mga kwarta tay gatang tay tiyero day jay. Mabila nga ro. Ne, abay ngay. Ayan ti kurta kay. Awan mo tindi ti walit ko. Inalam? Anya, ayagtal na ka man. Awanin nalalak. Oho, inalam. Sika mo na ti kabkabalay ko. Asino kumangay ti sa bali ang mga ala. No sana sika. Ayagtal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Oho, am-ammo ka nansay. Sika matla ti mang kap-kap-kap iti bulsakit. Sipon nagdin nata, kastander aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsaan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw ti tibulsam ide. Tay dirit sumot ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga ro din nalalak. Awan. Asino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim gid din. Asino kumapay ti sa balian na nga lang ay no saan ati asawang baraw? Isumay la ti kabalay mo. Kasta nga rod mo ti ko na, tata. Isa masuro na kidya sawa. Ipabarangay kung saan. Ha? Anya, ay saan mo kababain mo ano aramidam ti kasta. Ha? Asawam? Ipabarangay mo? Kababain mo, barok si gamat. Tata, agruam nga minan, itikas diyang aramid na. Masuruna ko na talaga. Ay kay, barok, damag ko nga agsugsugal sa kano, nanseng. Ha? Idi ngamsan itan Naikat na matanday ta abisyo na. Oh, nga ta. Ay, di mula mo baraw. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsugsugal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kastaya. Iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguro. Maktuak to lang. Makita na. Ay, ala. May amon. Di kayo unay agpungpung to. Umay kakit di barok. Tainta aghalo-halo. Adala ko na dito store. Ilibre ka mat. Ha? Ay na. Kababayin sa Tata Bintong. Siga ka na di mangilibre ka nyak. Alaki din. Ag-best friend ka kalog. Nuan niya si kanag. Kanamat Nay, anseng. Sika magayam. Ay katsumra ka, anak ka. Agyaman ak nanang. Dituyak man na maturog. Ha? Apay anak kami suot ka? Di asawak nga. Pagbalinan nak kang agtatakawan. Na, apay manan ay ha. Basta dama po ka kwarta na, siyak ti pabasulan na. Agtatakaw ti pagkitkitaan na kada tao. Ang awan inalalam ay anak ka. Awamat! Unay kayo matan, kung ano siyak ti kampiyan nyo. Kastapay ti sa uyo mat nanang. Ay na anak ka, ang damdamag aklaang mag... Awamat nalalak.
No ide, aklunak. Alalaag ti kwarta nila kay ko itipitaka na. Ngamita saanan, nagbalbaliw akon kung naklangarudan. Kahit nakapukawan na aya iti kwarta na. Diyan mo ah. Tumat ngamin. No nabartak di na namo tararamidan na. Naragrag na siguro ah. Katsag ti pabasulan na. Masuronak. Pintas tarilom abarok. Aywan tata. Intad tayo kasing 5 ahawayano da ito'y arilo. Day, istisay nga ron. Ano kasta? Aywan tata. Pilpilitin idin ni bakit ko nga ila ako may kano. Ta igatang may itibaboy at tarakinin may. Sanak nga'y manugot. Ay sos. Kita kaamangan nulibasan na. Kat ila ako na baraw. Ay, saan tata? Di na maala da ito eh. Barok. At ginatang ko nga arak ni Digalman. Inta uminom. Inumun talay dyan. Ha? Ayan na. Ada ijabalay siyempre. Intag siya ti ijabalay. Ta, agluto ang itinaimas na apulutan ta. O sige tata. Mapantaman ka rin. Barok. Dahil ito'y patisat mo. Nabartag ako, tata. Magturog ako. Kurang pa iti inunom mo, Barok. Dahil ito'y pa'y. Maudin atunggak mo dahil ito. Sige malayan. Nan. Sige. Iturog mo, Barok. Ta. Itulod ka no madamdaman, ijibalayaw. Ubang kanton ayaway. Nasaya at mata nakaringkan. Nabarbartag ka man na nasimang puti dirabe eh. Inugban na ka man nga inyawit ni Tata Bentong. Sana bali. Tana simput di barkatak. Anayon na kayawit. Tunggal mabarte ka. Bakit? Ang amayan Jerilom ngay. Itay pa yan nadlaw ko. Gamdi ka kaya taringan, tagungat ka manan. Ayan Terilom. Ne. Kitnod dalay di kalman na. Ay. Di ka man aging dadamag ang seng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino ba'y kumat ni mga halan sa lang siya? Sika madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusa wano ipers ni mga halay tirilo. Amok aging dadamag ka lang. Ngam kinapudno na sika tinangalay tirilo. Ay, awanin nalalak. Ay sos, ammo ka nan seng. Kitno pilitin nak amang ila ko iti-tirilo. Ngamjak imanugot. Alan, iruwar mo tirilo. Pumutan ka man. Awan nga ron din nalalak. Iruwar mo kiding. Anya tirwar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minaya indirabe eh. Amang ano naragrig mo. Sika tinangalan seng. Iruwar mo. Pumutan ka talaga ne. May sa. Pagbalinan nakmanan nga agtatakawan. Wa. Awanin nalalak. Awan. Ay, apo. Adda, di ka naging dide. Adda puli yung agtatakawan seng. Idararmon ka. Saan da ka akayat day di inang kentatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Di kapsat mo. Nabalot ide, ito nagtakaw. Di kasinsin mo. Nagtakaw iti baka. Kanyamang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas ide. Kinangkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kaldeng. Ay na, nabayagan da kita. Kundi nakmaniramraman, pasaan nakakasta. Wag tal na ka man, anseng. Iruwar mo kideng. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo ka no anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga halangay? Isumot la ti kabalay ko. Awan ka no tinalala na. Amangan no narigrig mo. Ay, sana basta marigrig da dyan. Inala na ansing da dyan, nanang. Saan ka nun nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang ka? May mayat kid di Tablawanan ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kinrelo. Anya! Oh,
Tata Bintong, nakaumay ka man. Wayne, adda imit ko nga arak. Imported da ito, bro. Wow! Itala makakita kita kasta klase tara ka. Alala, sumrek ka tata. Bro, kahit ko nga rob, nga iparamankin ka na ito. Intag kay amok abalik bayan da ito. Kan adda intik out ko apulutan ta. Mayat tata. O sige, agsat na nga raw. Apag iso, nalpasan ti trabaho kay Jetalo. Aywan, bro. Aywan. Damag ko naglago kayo kano iti aba. Un tata, abakan kamote. Kantay mula ka pareya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat nga raw, bro. Ay sige, agsat ta. Pakanili kong dagiti manok ko. Naladawa ka na kari. Tanang, ubara ka matkamay. Abay ngay. Awan mo itong dagitay impupok ko ang manok dito. Dagitay tiksa sa manok ko. Awan mo dito ulit. Ay, Sos. Ayandan ngay. Krrrr! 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 Ayan yun nga yung manok. Naglokong dahi diyang ansing. Awan lang arudong dito yung balay. Takawan nakbailaan. Agalwad dahi dyan bakit ko. Agore ka. Pati, ayan tay pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo, ikatan dito yung bulsak, pitaka. Ay. Salba. Gaya gaya. Natinag ko siguro. Dito nagidda ka suba. Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay sos. Ayan na nga. Ay na. Makapasurol at talaga na dyan ang sing. May nga tayo di nabarte ka. Paiman. Umayan, mabit lang. Isublim tinala magorta kan sing. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim. Nangilakwam. Nayunay ka matan. Awanak lang aro di balayan o may nakpala papasulan ditoy. Amok. Imay ka di nabarte ka. Alan. Isublim ti tinakaw mo. Unay ka matan. Kaano yasar ng anak. Awan mo kita ibagbagam. Kasya na kumamata. Sardangan na ko napapapasulan. Masi ka kumamat kanyak. Di nak-artistaan. Iruan mo kiteng. Pulutin ka na eh. Anyaya darami dagtam na mamati ka kanyak. Kasya nagmad nga asawa ma. Ay nabutaw. Saan basta pabasulam latan ti asawam? Tadi namat inaramay. Nalang, di mo isakit day jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti arak. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Ito iti shot mo, barok. Dak kaya din tigas nga arak. Tata, gimbatang kiti sa bali nga inumak. Ha? Le, itaban pa nga ilasin mo ti inom ang barok. Un tata, takas tuiti kahit kung nga inuman. O sige, itunggak kong dito ha. Tung pahalag timbagay na lang. Kampay di, aging babarte ka. Yung dinaan mo adanong tiing kargak diti buting agam ko. Aging babarte ka ko. Ay, barok. Isa ta ba? Di mo pa inaibos ti arak. Aging inumak mo, tata.
Baraw! Napartikan sa batang nga basaw. Iturog mo pa, Garaw. Ha? Sige, kasa, iturog mo pa. Teka. Ari kapon nan, tuwalit ko. Inuksot nan iti bulsa. Agin kay kita maklata. Tita, hinala ng ti kwarta ka. Sa paggalakay. Ni, nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan bain. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Gadyasan, binaklay nan ti LPG. Kantay kakay suna pagasme. Hoy! Tata Bintong! Le! Nakariing ka gaya ba? Ha! Tawanan kay ti bain! Huwag mo gayang ti atap ni nanang. Sikat nagtatakaw. Tapna, ma'am! Naging babartagak lang. Ha? Ay, kwa barok di awanan kay ti bain! Salbag ka lakay! Laklakayan ka! Idarong ka! Ay, saan ang baraw ko? Hindi nakita kong baraw. Pakawin ako ba? Wang! Sige, isublik amin na hindi gitinalak! Isublik amin ng baraw! Bakit? Ansay? Nalpasan ditong tungan niya barangay. Nagkarini Tata Bintong. Ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Agawit ka niya balay Manjak! Alamat ka na. Usuri ka din bakit? Pakawanan na ko ma. Saan na maulit ay chay? Saan ka napabasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit? Ay ayatin ka bakit? Lab na lab ka. Pangasim ka di Di naksinan. Sulnitag tinagbasulakin ka bakit? Basta gawin ka lang. Uray do sa anak. Sa gamit ang trabaho para ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta mapakawanak lagad di bakit? Please. Dua a Domingo nga inayayok ti asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanalukoy kumatlaan nga nagawin ije balay may. Napukaw namin pinsan ti panagtalag ko kani Tata Bentong agayam ko. Takunak no nasingpet, manang gundaway matgayam. Alakastan, tuy pagayam mo, bulog. Nagasat ka at napakawan na kapay ni bakit mo, pagayam bulog. Tano sa bali lang ka, ditam, kunadakan ka Agasam mga minday ta, mismo nga asawam, pagbalinam ngagtatakaw. Mas isakit mo pa yan tay kainumam, ngamdya asawam. Iso ano maminsan, bulog, saan nagaputan na singpet, may sataw kan ka, kat bastag talag kalatan. Ngamin adon, dagiti managin kukuna at tao ita. Agin sisingpet da, agin paparabor da, gayam, ada nangisita plano da. Ala, pagadalam da ita. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam bulog. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello, naimbagmanan nga oras yo. Ti
Ti surat ngayon tayo drama kaniba sa itakat manipod kanipagayam tayo ang naglingad itinagan a bunjeng. Kastiman ti surat ni pagayam bunjeng. Dear manang biyanang, ilingad na kuma itinagan a bunjeng, adaan iti asawa kan talo nga anak, kaya't kumatapay drama ti kapadasak. Sakbayan ng asawa ak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nasayate may kadito store, Bonjing. Agilibre ka man mat. Kakaiso na ngay may kaditoy. Sika at agilibre man yan. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. O magindi ah. Ang kimarong raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nak mo ngamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibre ka kidin. Sige. May sa labis ko. Yan may sa adyos. Ti kabaila nga ilibre. Ay kat, respitar ka. Ano dahi ti kabaalam nga ilibre para kanyak. Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalay. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay kawan na, kaano aya? Siga, kaano ti wayam? O sige, umayakin tun bigat, Bonjing. Nagapam, Medyo store ba kayo? Napanak yung matang idasing. para asin lang ang agatangam. Nagbayag ka. Asino man ang ti kinasarsaritam igi-store. Dagijay man ang chicks mo. Ah. O, dahil laki. Di na ito asawak ta. Agimon man eh. Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan? Di mangisuakin ka. Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Sika, di mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalbag kakit di. Ay na, ex ko dagi dayon. Ex. Pasin ti amin kada ka na. Pas is pas. Oo. Imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang tilab ko kuna kamay. Promise. Sardangam tikas na nga ramid mo bunjang. Di nakpagpungtutan. Tanga mga noan niya ti maaramid ko. Bunjang, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Jak amo di tang asawa. Simroman ti kinalaing nan nga gimo. Apay, adda chicks mo aya. Awan may. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga rod nga agimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko ah. Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ak madla kadakwada. Abay, dakas ni makisarita iti ex. Ay naanak kaw, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mo aramay dun. Tapno maliklikan ti saan nyo apagkinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak. Wain, at akarbangan na agimon. Awan mo't madingar aramidag. Nadalos ti kong sinsak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, aping nga ni mayang dito'y balay. Tangda na agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbaga kaya amanangdan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak nga rugin ka bakay. Tani, aw-awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabalnog ka. Anya, Kaasi kang amin bakay. kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y mayang nga ex mo. Ay na, mare. Di ka kadi agim imong. Tanabayagan nga awan kami. Linipat men ti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas is pas. Jakpat yan day ta. Pas ispas nga. Ipaspas kung to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyalaki. Papanawam day ya babae. No di mo kayat nga agapata. Ay na, awan mo tilumbang nga pagapahan ta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka agyaman ta at katulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadi agkaskas-tawan. Nay,
Anyat sang itam ngay may dito'y balay, maray. Dito'y kami amangal daw, nanang. Anyat si Daya, oh. Dinengde nga nasagpawan iti natuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun, nanang. Anyat sang itam aya. Di manugang yo, ah. Nanangdan iti agdalo si Jibalay. Adi na pakpakada kanya. Hindi ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang JX natin na yaban ng aglaba. Asino mat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinada. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik nada iti tunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na pailang aging gaita. Ay na, atap mo lang, dayta. Awan pamanagnag mo, anak ko. Saan pailang nga umda sa pamanak na kayo tararamidan ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi JX na. Inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabahong. San ka una amarigatan, anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Ha? Apay? Anyat masapul mo, Jonah? Nag-text ni Bonjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga? Agpa-body massage kano. Anya? Ay saan? Anya aga po ang masayam ti asawa? Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho iti salon, Maray. Ag-body massage kan beautician. Kan kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawa. Tapaati dugak jay buok na. Ha? Kat jay ko kunangay. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton ti mangkukukan ko na. At Daniel Catermi dito'y balay. Kumulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan, isublat mo ni bakit ko. Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah keng ka. Agpamassage ka, wano agpabuhis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bonjing. Ah? Ay, saan natin? Agbinulan kami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kaya paspasugnog. Tawa mo madingar aramida kang ka. Anya kamatan? Ang damat ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ng ex mo. Ah, unay laki din aya. Patinto mo lagi ta ex ko. Pagimunam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo tigay kayot mo nga ayaban dito'y balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pay. Ay na, agasawatan bakit? Si ka nga ro ti winner dito puso. Si ka ting kasar ko, ti inasawa. Si ka ti Reyna dito puso. Awanan ti sa balipay. Alan sangunak man, dinaktal-tal likod ang please. Maturog ka kitin. Masurunakan ka bunjeng. Inayabam man kanugaya man da di adyo na di balaya bunjeng. Pagsinsin nublatom kanu idakin ni mayang nga ay ayaban ijay balayaw. Wen, gum trabaho ti makagapo. Naapay nga umayday di balay. Amuyo may alabandera ni Mayang. Ken beautician ni Jonah. Ay naanak ko, amom lang aruden apagimimunan ni Marida gijay ababay. Ta-ex mukat nga rud ida. Ay na. Pamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang arudan. Lusya, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga arudan. Pagimunang pailaang. Saan mat nga rud nga agpada ti ugali yu iti asawam. Nalabos mo't apanagimong tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kahit amom anaimon karkarwam ma.
Sardengam nga minan nga ay ayaban ijay balayo dagijay ababae. Ay na, kwartak di tangtangdan ko kalakwada. Kumaano kwarta di asawak ta iso. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na dararamidag. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya, tikas ta. Anya, Ken, ay, diyan ka man amo na lang. Yung kasla maragrag sa kanak no makitkitak dagiti ex ko. Nang rona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata-erak launay na lang. anya. Jak kayatan ti mapan iji balayo bunjay. Mismisuutan lang man ni Bakumaw. Kasday na laeng. Style na mayang. Kasla ka na yun nga binulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina kaon. Kan kanayon na nakatiger look kanyak. Di nan sama kaya ti panaglablabadak kan panagdaldalos ko di balayaw. Ay na umay kakit di mayang. Di mo ikan kanu dyan sawa. Baka pag-imunan naman. Ay baya mga gimon dita. Awan mo madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kaniba kamaw. Ay, basta umay kaglaban no biga mayang. Sika lang, di magustok ti pa naglaban. Iso nga umay kawan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Day, papanamaya mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige. Sana balitawan mo't ki diti papanak kita. Agyaman ak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tanda ditoy. Awampay ni mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw. Basta kunana mo nga da importante papanan na. Anya? Nanang, yaud ko nga rodan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimbang put ka idirabi bakay. Parbangon sa mo tayo jayal. Wen, tanala daw analpas ti parti nga inatendaran mi. At da parti nga inatindaram. Ngam di ka pa'y nagpakada alimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagijay batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasindak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may sa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Nagkuyaw? adong kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti addalugan na. Katsyak ti umuna adagasin na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. Asino ti kadwada? Ipan ko pa'y naigibalay da nanang ang. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta? Italaang man. Maburing ak dito balay. Iso nga agrelaksak man man. Oray sagpaminsan laang. Nadadaal ka't jerepta. Di mo't lumamisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances dayjay. Ta iso ti trabaho na. Ay bamtuman nga rin bakit? Ta ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta ah. Tadakil ti discount ko no iso ti agrepair. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadael arefta. Hey, limbag nga oras yaw, bunjeng. Ha? Mala, sumrakan Loreto. Okay, baray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkos na. Nalaing agrepair ni Loreto. Kandakil ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti meriendana. Kan agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, gusto pa'y data. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha?
Inak makityandan bunjing. Bantayam dagiti anak na. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka no kat. Ha? Apa yung makilugan ka i-text mo? Kat, ano ko ma? Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Amo mga ex mo, makikuyog ka. Naslawan, delikadesa, matigas na aramido ma. Ne, anya ko matidakas iti day tangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan anagsina kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan mading aramidan mi. No kasi ding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinda! Ha? Sakti Romban, agbati ka dito balay. Ne, apa yan? Saan ka manhig? At darik na ka masakitan? Amo mo ex mo, makikuyog ka ng guwana. Ha? Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha. Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak. Amo magayam ti masakitan. Ang damat gayam riknam. Nga maapay hapas pasakitan na. Ha? Ang damang gayam riknam makasta. Nga maapay akanayon mo nga yaban nagitext mo dito'y balay. Apay Bunjeng. Ay, ala, Ursula, di ka nagsangit ba kay? Usulain wayan, surain. Di akong ulitan dahil dyan hinaranit ko. Di ako nayabandag dyan nga ex ko dito balay. Promise. Ala, huwag nga, gusto na. Surain, wayan. Ay, ayatin ka ba kay? Promise. Liklik ako nga aramidan iti saan mo akaya. Basta, di ka ba doon makikuyog iti dahil dyan Loreto, wayan? Wan, saanan. Ingkagarak laang dayjay. Tapno makarik na ka. Iso apasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang ara ko pa nga. I love you, tunakay ko. Bakit ko? Nagpinakawan kami nga ro iti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Naawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako nagiti ex ko. Kat itaan naragsak kami ngagdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, Bunjeng. Tay kanayo namang ngagantayo pagayam Bunjeng. No anya timulam, isuntumutlaang ti apitam. Isuan na saya ato na ita nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung tagpin na sakit tap nagtultulo yung ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam Bunjeng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello, Papagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo ba sa itakat, manipod kinipagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Kastiman, tisurat, ni pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Dear manang biyanang, arapaap ko ti bumaknang, iso napili akitagbalin anobyo, tati kayat ko pakyasawaan, katayad da mabalin na, tapno instant ti babaknang ko. Saan na pa nagpalastog ngam andamo tit surak, iso nga dumat nagitag gusto kanyak. Ngam no pada ka nakurapay tagaram kanyak, basta dadagos kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Naimbag nga orasyo, Nana Maria. Mabalin ti umay? Ay wala, sumrek ka, Gino Barok. Agyaman ak, Nana. Nalaumay ka. Nagdugaw ka.
Ni ka di Krisa ti masapul mo, baro. Uwan ko manana. Adda ka di? Ay, ada. Ada ijay silid na. Agsil-silpon. Mabitlaan tayo baka. Masadutak arumar, makaturturo ka. Didak paruwaran dito'y silad ko. Awan oras ko asumango iti asino man abisita dita. Ha? Ay, sige nana. Baliwak to lang ang tagpasyal. Tama nga na makadisturbo akin ni Krisa. Ay na, pasensya kan Gino Ay, awawatam lata kumanda nakaw Kan, ibati kong ginatang ko a burger kan ice cream. Kanan yung tulatan kini Krisa, nana. Ay na, yawid mo, tadi nakamot sang wundya anak ko, baro. Ay, saanin, nana? Para kada kayo kini Krisa, dayta. At damat ginatang ko para ije balay, nana. Anyamat ti kasta nga style mon, Krisa. Nabainan pa'y piman ni Gino iti naramid mo. Pagan anok ko maday di tao. Kanayon ko lang aruden ako silapan. Ngam di pa'y lamang riknamot. Ay na, Krisa, sana nasaya ti kasta nga ugalim, Ay, agsupla-suplada kakidain. No di mo ida kaya at kasarita mi tinasaya at sana kasta supsuplada am ida. Dagulit damat ngamin. Ay kataganos ka at kursunada da kakat nga rodan ako. No awan pa nagayat mo kadakwada ibagam itinasaya at di ka agungungat. Kasursurun akit kitaan ti panagrupropa da. Uray kumamat no gwapo kan baknang da. Ha? Intun maminsan nga umay mananday di Gino. Ibagayo tawanak. Diyo paspas kan dito'y balay. Ayun gayam. Kanin tayon ati ice cream. Tamarunawan. Sayang. Ha? Naimas nga iparis dita burger aginatang ni Gino. Mangantayon ananang. Tapag isong mabisinak manun. Na? Naimbag nga oras ba, Chris? Ay, nanang! Umay kayo! Adda ni Tata Sani! Nanang! Adda sa nga iliyo! Mabit lang at nagdigdig-usap. Urayin yun ni nanang ko, Tata, Tagdigdigos pa eh. Ay, kwa. Isaan aninanang mo tigagarak? Nanang! Darasin nyo ata ni! Matigtaganan ni Tata Sani! Sige, Tata. Urayin yun dito'y balkon ni nanang ko, Tadapay aramida. Ay, ni Chris ako matigagarak, Maria. Wen, amok day ta sanay. Tamo ka kursunadam dyan anak ko. Hanggang timaray mutan. Ha? Nay, ay napanan na ngay. Nagnay jay kusina. Napan siguro di ta karuba. Aniya? Ay, di naksamot kaya't jay anak mo, Maria. Ay, di ka kayat nga upayan sanay ang napili dyan anak ko. Amom mo ti kinasuplada na. Nang runa no may papaniti lalaki. Maria. Ay nagsaysayang kalay ti oras mo kung kwana. Iso pa nagkunak, sumapul ka langan iti sa baling armam. Saan lang nga oras ti saysayangam iti anak ko? Pati kwartam. Tatunggal umay ka kadaited mo pasarabom kang kwana. Sayang. Ay, oray ko ma, nusangwan na. Kaya't kau amang ngagan amis mo kenkwana. No talaga, adinak kayat. Di namot nga rod kaya ti sumangukan ka sanay. Taglibas mo ta pumanaw no sarong karam. Ay, anyan. Ay, nga bala. Saan ka mapukawan ni tinamnama, Maria? Bareng no sangon naktumatlaang. Ay, kanuan gayam. Ibati kong to'y pasarabok kin ni Krisa. May sa kilo abang aos. May sa karton adunat. Ken may sa kilo a grapes. Ha? Ay nakababainan kan ka sani. Tila may titid mo iti anak ko. Kadi nakamot kaya tasangwad. Sana balen. Basta ibagamdukan ko na nga inted kaw na kita. Ay na, nagsamit mo't dayto agripsan.
Nanang, umay kamat mga nun tanay. Maibusan kayo, nagkapoy-kapoy kayo. Ay, Anyat sinaayan nyo di tayo. katsi ka! Itartarayam di tao no may sumarungkar. Ngam nagrawat ka matamang ibus iti pasarabo na kan ka. Kat kanin tayo tainted na nga ron. Alangan nga ibulang tayo. Wala ngam sangwam kumamat ida. Ano kas tiya sarungkaran da ka? Ay nananang, nudyak sinango ida. Kaawatan adyak kayat ida. Kan may sa, alangan mo't nga ibulang tayo dagiti ited da amakan. Kanan tayo Anyaya ti sapsapulom iti may sa lalaki, Krisa. Di ka pilamang pili ka dagiti agararam kan ka. Mapmapanan ti tawan. Apay, kayat mo ti mabakatan na balasang. Ay, manjak mo't na. Jak kayat ti agbaakan niya. Kayat kumit ti agpamilya Kat sa di ka makinobyo. At dami na asawa may agagayim mo. Si kalatawanan. Ay na, jak pa'y nakita tay dream boy kong friend. Apay, anya nga minanya ti dream boy mo. Gwapa, ano baknang? Gwapo kan baknang. Di adan, kan siyempre, nasingpet. Anya? Ay, sus, di ka una agarapa, apren. Narigat ambisyo sa unay. Ay na, kakaiso na alibre ti agambisyon, friend. Ay na, mabakitan ka balasang no na nga to unay ti standard mo. Ay, basta, urayag nga dagarom kanyak akasta, friend. Napintasak mo. Katyak nga da gusto kanyak a professional. Nga uray awan ti inturpos ko a kurso. Ngamin, napintasak, friend. Ay, agawi dakit din. Tanabanuga kun nga agis strolling dito'y plaza. Ay, no adda ko mga minlugan ko man. Mayat ko ma. Awan man. Ay, kaano aya ang maadda anak itilugan. Daytay ko makatumbungak iti professional nga asawa ka. Taybak na. Ay na, nagmayat kat ko man. Ha? Aljon? Si Kadaytan? Uwan, Krisa. Ala, limok magka. Iso adanda ni di ka nailasin. Kinabayagan adita nagkita. Kunakit di nag-abroad ka. Uwan, nag-abrodak yung idinagawidak. Intuloy ko tinag-eskwela. Aging ka nakaturposa. Kasta aya. Ay, isumit lagayam anak ka uniform ka iti uniform ti pulis. Balasang kabay? Wen Aljon, si kangay, nangasawa kan? Baruak pa'y, Krisa. Ha? Talaga? Uwan, ay, intaman pa yung merienda. Pag-istoryahan ta, Krisa. Uray ta paawidak mo ten. Eksakto lang amin anakita ka. Sige, intan Aljon. No, kasta? Nagkita kayo kun ni Aljon, Krisa? Wen friend, katay na, adadati Marcy ha. Kastaya? Ang uray ka. Di mo't ka na yung nasuplada kami di tayo jay. Saan mo pagananaw? Ay na, di mo ipalagip tinapalabas, friend. Lipatan mo dagit na. Ha? Ay na, di mo lam mo.